Pagtrabaho dugang nga mga nitso sa government cemetery sa Dakmen Tarisay, gipaspasan. Adunay live report si Febari Dumabok. Fem. Yes, Bob, kapin sa usa ka gatos ka mga nitso nga napatukod sa Action Agad Team sukad Mayo ning tuiga ang puros na gamit na. Matod sa Pangulo sa Action Agad Team nga sukad sa niaging tuig kapin na sa 300 ka mga nitso ang ilang napatukod. Pinaspasay karon ang paghimo og dugang mga nitso sa dakbayan sa Samang nga nahimutang sa barangay poblasyon nga iya sa Talisay City Hall. Matod sa Action Agad Team nga sa usa ka semana lang 15 ang malubong. Pipila sa namatay tungod sa COVID-19 o gikinahanglang malubong dayon. Adto na aging adlaw nay upat usay gali magkuan pa nay malima. O ilargo naman ang naglubong nya mao to nga bisag kanang kuan lang gali ingon nga lang gikan ospital palargo lubong. Okay na naamantay kuan na bangag nga gipaabot sa ana. Hasta mo alas Agosto 22 na siya. Ya, karon ilubong. Terus oh, kanang ang uban mabilarag to kadlaw, uban diha namatay kadlaw, gilubong diha na pagka hapon. Duha ka buok kanang gabi pagkabuntag upat. Sunod adlaw upat na sad. Nay nga porting kuana. Apan mato ni Gary Tugonon sa Action Agad Team nga nahunong ang trabaho sukad gahapon samtang naghuwat pa sa ubang materyales. Hinuna dunay dulan sa usa ka gatos nga mga lubong ang moabot na sa 5 ka tuig nga habwa uno na aron magamit usab sa uban. Dako pa kitag area da nga butanganan. Napatay na may permirong layer pa man ron, mabot man naglima gyud. Nya 20-20 man na. Sa nato pa siya mga 100 nga himuon kana lang among himurong linya. Gipasabot ni Mayor Samsam Gulyas nga ang dinalian nga pagpatukod og mga nitso pagpangandam lang aron kalikayan nga dili mahitabo sa Talisay City ang nahitabo sa ubang dapit. Gitugan usab sa Talisay City Health Officer nga dunaw say mga namatay sa silingang syudad ug lungsod nga dadun sa samang sa Talisay City kay walay kalubngan sa ilang dapit. We prepare kung unsa simbako mahitabo. Hopefully di siya magamit. But ato na lang giad na lang gipunan na lang nato mga nitso didto para simbako kung unsa mahitabo. Naasay ka ng mga namatay sa laing LGU, no? Not only Cebu City, maglisod na sa sila transport, i-accommodate lagi hapon ni Ma'am Bebet sa DSWD. Pero I doubt kung na sila madawat nga kas assistance. No? Pero i-accommodate lang through the DSWD. Dinhi sa Government Cemetery sa Talisay City, mato ni Tugunon nga may luna pa nga mamahimong pabarugan ang 5 ka mga andana diin butangan sa mga nitso. Bapang hinaot man sa mga opisyal sa dakbayan sa Talisay nga di na madungagan pa ang mga nakalas tungod sa COVID-19. Apan buto sab nila nga di na magkaproblema pa diha sa pagpalubong ang mga hingtungdan sa mga nitaliwan nilang mga kabanay. Bob. Dahil salamat, Febari Dumabok sa imong live report.